For today's video guys, naami gamay nga ipaabot sa amo ang nanay guys. Kay kini nga item guys, gikan pa ni siya sa Australia. Gihatag ni sa amo ang isa sa amo ang followers guys, para ihatag kay nanay para mabutangan og suga ang iyang balay. Solar light ni siya guys. Dala ni niya ganiha, gikan siya og duty. Nya imong ihatag ka nanay. Mo ni siya guys, karon wala pa kabalo si nanay guys kung unsa ni. Dala siya guys oh. Ano siya? Mo ni hatag nung nanay guys. Sabayin mi kay para makita nato kung sa reaksyon niya. Ayo. Ayo. Nay, may gabi nay. Oh, may bipon. Nay gani. Naami diri nay kay. Oh. Sulod mi nay ha. Naami diri karon nay kay katong isa sa imuhang sukit bitaw nga magpahilot sa imuhan nay. Gitagaan kaniya og solar light. May salamat kaayo dong. Oh, kay nakita niya diri atong miagi nga tambay daw siya diri, ngit-ngit daw kayo yung balay. Pero kay dili man siya makahatag sa imong personal kay tuwa man siya sa Australia karon. Shout out dai kay Leo Bulan, daghang kayo salamat. Pre, imuhan ning gihatag sa Thank you mga kayo. Salamat kayo. Salamat. Nay, amuhan ning ihatag sa imong nay. Oh. Dara nay mo ni siyang solar light. Mo ni siya dala ni Oy, salamat dong oy. Dara nay. Nya, nay, sa may istorya nimo ani niya imuhang nadawat nay. Ikaw nay bahala og salamat kay sa naghatag ani. Kay tinuod yun, ako adiring palibot, ngit-ngit jud kaayo. Nya karon mo naghayag na jud ni kaayo. Salamat kaayo unta. Daghan pang grasya mabot sa kinabuhi sa naghatag ani. Bubuan sa mga grasya. So, guys, isip nga yahang burial guys, kami ang nagpaabot niya aning kuan. Nagpasalamat mi sa yahang nagpasalamat mi nga naay kinasing-kasing nga gihatag niya para sa amuang apuhan. Unta daghan pa kay mga blessings nga ihatag sa imong pre. O daghan pa kayo kang mga tawo nga matabangan. Daghan kay salamat. Nga bisan dili sa muang gikan sa muang bulsa, kami imong gihimong pamaagi nga kining butanga makaabot diri kang nanay. So wala sa pagduha-duha mo ano ning ihatag ni nanay. Kaya gidala mo salamat kayo dong. Dala na ni siya. Salamat kayo. Hayag na jud akong palibot ani dong. Kini na magpahilot dong, di na gid sila magkarap-karap. Oh, mo ni ang mga pag-install ani nay. Ikaw na bahala ani nay. Oh, sige dong. Naman kay mga anak. Oh. Ipa ako anak dito dong. Taon sila ha. Si Gilbert, ako ni ipakuan sa taon sa iya karon dayon. Yan, napoy sudala nay. Salamat kay nay. Naabtan di taon mo. Salamat kayo dong. Tabang dong, pares na ako dong. Tabangan jud ko ninyo. Magdagan kay salamat. Labi na gid sa nagkuan ato karon. Ang padala nanay. So mga to guys, daghang salamat sa inyong pagtanaw unta nga kining vlog, usa ka inspirasyon sa mga vlogger nga pareha lang nagmayro po mga vlogger na makatabang sa mga tigulang nga sama ni nanay. Daghang salamat. Thank you for watching mga idol.